Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Si Jesus maingon, simbahon mo ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang imong alagaran. Mateo 4:10. Ang pagsimba dili lamang usa ka pag-angkon nga atong gihimo sa atong mga ngabil. Gipadayag kini sa awtoridad nga atong gitugyanan. Ang Roma 6:16 nagsulti, dili ba mga ulipon man kita sa bisan unsa nga atong gituman? Busa kung nagahimo kitag sala, mga ulipon kita sa sala, og ang resulta niini kamatayon. Apan kung nagatuman kita sa Dios, mga ulipon kita sa Dios, og ang resulta niini mao nga pakamatarungon niya kita. Ang atong gipili nga sundon mao ang atong giila nga supremo o labaw. Ang Dios nagingon, hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay aron pagbalaan niini. Ang mananap nga mapintas usab nagingon, balaana ang adlaw sa Ginoo. Sa pinadayag 13, ang katapusang isyu mao ang pagsimba. Apan ang pagsimba dili lamang gipahayag pinaagi sa mga pulong. Kini gipadayag kung kinsa ang atong gisunod. Mao nga ang pinadayag nagulagway sa katawhan sa katapusang panahon sa Dios nga kadtong nagatuman sa mga sugo sa Dios o sa pagtuo kang Hesus. Pinadayag 14:12. Ang katawhan sa Dios mituman kaniya tungod kay siya lamang ang takos nga simbahon. Ang pangutana mao, kinsa ang imong simbahon? Naa sa pagsabot ang susi sa kamatuoran kay ang yawa andam nga mopasalaag sa mga wala nagtuon. Mao lang kini ang atong mubo nga pamalandong karong adlaw. Kita ta sa sunod na pud nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.